Lisod pang makabalhin ang pipila ka mga biktima sa sunog sa Barangay Look sa temporary shelter nga gipatukod sa kahugpungan sa mga negosyante sa Dakbayan sa Mandaue. Si Nico Sereno sa report. Sa pagkakaron, padayon pang gitukod ang unang 12 ka mga units sa temporary shelter nga igo alang sa 12 ka pamilya. Matod ni Fritz Tan, contractor volunteer nga gisangunan sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry sa pagpabarog sa temporary shelter, hinay ang ilang pagbabarog sa mga units. Hapitan ng construction materials, gidonate sa mga kumpanya nga sakop sa Mandaue Chamber. Ang pledge or promise to at least help nga ma-materialize na nga project. Siguro tungod lang sa holiday season nga Christmas and New Year and then daghan pag additional holidays. Maka-accommodate sa 5 ngadto sa 7 ka mga tawo ang matag unit nga may gidak-on nga 14 square meters. Sa prototype unya nga ilang tukuron, aduna kini double deck ug laing deck nga butangan sa mga butang sa mga mupuyo sa shelter. Adunay comfort room ang matag unit aron dunay privacy ang matag pamilya. Hinon midugang sitan nga ang kagamhanan sa Dakbayan sa Mandaue na ang mupataod og linya sa tubig ug kuryente sa matag unit. Masaligon siya nga sa sunod tuig makabuylo na ang ilang trabaho tungod sa pagsud unya sa mga tabang gikan sa mga member companies sa Mandaue Chamber. Gipahibaw usab ni Tan nga sa unang semana sa Enero dako ang puruhan nga makabalhin na ang anaa sa priority list nga mga pamilya nga unang mahatagan sa 12 ka unit. Ang mga pamilya nato pwede na gyud maka-move in katong mga priority list ato ang mga victims sa fire sa Mandaue. Human ma-turnover ang mga unit, simultaneous na usab ang ilang pagtukod sa uban nga mga units. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.